Okay, sa dili pa ita magsugod, mag-abot ta. Among lang inot o maloy nga Diyos nga nakiguma ka namo, daghang kayong salamat sa Diyos sa pagtaka namo, kung mayong higayong nga makapaminaw sa tapulong sa Diyos kaban sa mga brothers sisters. Sa una, kaming tanan kay makasasala nga nakatara sa imperno. Pero naluwas kami tapinagi sa dugo ni Kristo, mga daghang kayong salamat sa Diyos. O iyong nga Kristyano nga naluwas, kanan kami nga maminaw sa imong pulong, o kanan kami nga makatuman sa imong kabubudon, mga palihog hatagimi o mapahirap sa nga panguna-una, arong nga mapaminaw namo ang imong pulong pagayo, o maangwan namo ang imong kabubudon, o makatuman kami sa imong dalan Ginoo. So bisan pa o nakita kang mga kahuyangon, o bisan pa o maluya kami to spiritually, pero napalyog tabang imi nga makakinabuhi ta para sa himaya sa Ginoo. O takabalo na kami nga duola ang pakabali ni Kristo, kay among makita ang tanan ng mga timayan sa katapusang panahon. So sa dili pa ang imong pakabalik, tapalyog tabang imi nga makakinabuhi ta para sa mayong balita, arong nga dakhanang makabalik adto sa Dios o dakhanang makadaw sa kaluwasan. O para sa mga brother sisters nga wala nakapil diri, bisan kanusa, bisan asa, hinami nga makauban ang Dios uban nila arong nga makapil sila diri sa iglesia kauban sa mga brother sisters. Hinami nga ang balang espiritu kay makauban kanamo gikan sa sinugtanan hangtod sa katapusan arong nga namahupay ang mga brother sisters pinay sa imong pulong, o madawan namo ang importanteng nga leksyon, o madawan namo ang bagong gahom o kaalam Ginoo. Daghang kayong salamat sa Dios, among hisalik ang tanan sa imong mga kamot, sa pangalan ni Kristo among giampo. Amen. Okay, atong abel niya ng Biblia. Unang Thessalonica chapter 2, the verse 13. Unang Thessalonica chapter 2, the verse 13. Okay, atong basahon. Ug tungod nini kami usab ta magapasalamat sa Dios sa walay undang kaysa pagkadawa ninyo sa pulong sa Dios nga inyong hingdunggan gikan kanamo. Kaginawa ninyo kini dili ingon nga pulong sa tao, kundi dili ingon nga sa pagkamatod gayot pulong sa Dios nga nagabuhat usab tiya kaninyo nga nanagtuo. Okay, so karong adlaw kay ikaw pa ka time para baktunan sa unang Thessalonica. So the Thessalonica church kay damayong iglesia niya to panahon na sa taliwa sa mga iglesia sa the Olia Church. So sila kay nahimong damayong example sa taliwa sa mga iglesia. So pinay sa pipila ka time atong nakadunan nga naman ang Thessalonica church kay nahimong damayong church. Ilabi na unang Thessalonica chapter verse 3, na itulo ka mga lason nga naman Thessalonica church kay nahimong mayong church, kay naay tapaktuo o guguma o pangnaom. So tungod nini ang mga brothers sisters sa Thessalonica church kay nagigamit sa Dios to iyong bilinong instrumento para pakpambi sa mayong balita. So sa manini kay ilang Dios o atong Dios kay pareho, di ba? Dili lahi. So kung makinabuhi ta sama sa Thessalonica church, atong makita ang dakong buwas sa Espiritu Santo dili sa atong iglesia. So ilabi na atong hunahunahon karon topic kay ang pulong sa Dios nga nagtuhat. Ang lason nga naman dakhanang nakadaw sa kaluwasan dito sa Thessalonica kay napuno sila sa pulong sa Dios. Nakatutok sila sa pulong sa Dios o naminaw sila sa pulong sa Dios pagayo, o sadyang naminaw sila sa mga sermon gikan sa mga apostoles. Naminaw sila sa pulong sa Dios, naminaw sila sa mga sermon, dili ingon nga pulong sa tao, kundi dili ingon nga pulong sa Dios.
To ubang kay adunay sayo nga pagsabot. To mga sermon nga nagagikan sa iglesia kay opinion sa preacher. Pero sermon kay dili opinion sa preacher. O dili ko kanang magsulti sa akong opinion. Akong opinion kay dili importante. Ang tumong sa sermon kay paambit sa kabubudon sa Dios. Sulti sa kabubudon sa Dios. Tumaw kini ang tumong sa sermon. So sa daang tugon, pinay sa mga propetas, nakasulti, nakasaysay ang Diyos kabay sa iyang plano, iyang kabubudon, o pasidan sa Diyos, pinay sa mga propetas. Pinagi ni Isaias, Jeremias, Ezekiel. So nakatudulo ang Diyos kung sa man ang kabubudon sa Diyos, pinagi nila. Pero, ubang kay naminaw sa sermon gikan nila, iyong nga pulong sa Diyos, pero ubang kay nakaigono nila. Kay nakagunaw na sila nga kanang sermon kay pulong sa tao. So niya to panahon na gihukuman sila. Pero sa diyang naminaw sila sa mga sermon gikan sa propetas, iyong nga pulong sa Diyos, nakatuman sila o nakabuhat ang Diyos nga kusok o nalipay put ang Diyos. Sa manini, sa matahi kayo maminaw ta sa mga sermon, kung maminaw ta sa sermon, iyong nga pulong sa tao, walay buwas sa Diyos. Ang Diyos kay dili makabuhat. Ako po, bisan pa preach ko, halos kada adlaw, naminaw ko sa mga sermon. Tunay ito mga sermon para sa pastor. So, sa online, nai mga sermon nga nakarekod ang senior pastor dito sa Korea. Dayon, kinang na ko maminaw. Kada adlaw, nai ito program. Theological seminary, sermon. Kada adlaw. Yeah. So, every week, to 4 times, kinana ko maminaw. So, Wednesday sermon, kinana ko maminaw. So, hangto karon, walay lacking. Naminaw ko sa tanan. 100%. Baka sulti ko kay tinong kini. Kung dili ko maminaw sa sermon, unsaon nako pakatudulo kanimo nga kinang nakaminaw, di ba? So, every year, tanan ng mga sermon nga kinang nako maminaw kay halos 170 mga sermon, yung pastor. Yeah. Hangtod karon naminaw ko sa tanan. Kung dili ko maminaw, dili ko makatudulo. Kay pakpaminaw ko importante. Bisan pa preach ko, pero kung maminaw ko sa mga sermon, yung nga pulong sa tao, ang Diyos kay dili makabuhat, pinagina. Yeah. So, ano man nakabuhat ang Diyos nga kusok dito sa Thessalonica, mao kinang tubak. Naminaw sila sa sermon, dili yung nga pulong sa tao, kundi dili yung nga pulong sa Diyos. Akong basa pag-usop, verse 13, ug tungod nini, kami usam nagapasalamat sa Diyos sa walay undang, kaysa pakadawat ninyo sa pulong sa Diyos nga inyong hingdunggan gikan kanamo, kidawan ninyo kini, gikan diri atong basa pag-usop sa ituan, dili ingon nga pulong sa tao, kundi ingon nga sa pakamatod gayot pulong sa Diyos, nga nagabuhat usap tiya kaninyo nga nanagtuo. Naminaw sila sa mga sermon, dili ingon nga pulong sa tao, kundi ingon nga pulong sa Diyos. Mga nga nakabuhat ang pulong sa taliwala sa mga brothers and sisters dito sa Thessalonica. Mga nga nakatubo sila o naka-evangelize sila o tungkay naminaw sila sa pulong sa Diyos, ingon nga pulong sa Diyos, mga nga ang mga ki-invite put, ang mga tikpaminaput nga diliruwas kay naminaw sa sermon, ingon nga pulong sa Diyos, di ba? Sa diyang mag-evangelize ta, before Bible seminar akong gingnan, kinaya sa mga brothers sa ka-importante suro sa Bible seminar. So, miyang Bible seminar, nalipay po ko kay naminaw ang mga brothers sa sermon pa kayo. So, mga nalipay po ko. Kung maminaw ang mga brothers pa kayo, makabati ang mga tikpamin na po kay, sermon kay importante. Kaya makapamin na po kauban. Pero sula sa sermon, kung makatulog ang mga brothers and sisters o kung dili sila mo focus sa yung mga newcomers po kay dili mo focus. So kinsay makahimo sa mahayong Bible seminar? Brothers and sisters. Dili lamang preacher kundi ang mga brothers and sisters. Tinuod.
So, ilabi na atong una-una kaban ini, tayo atong una-una sa detalye. Ano man nakabuhat ang Diyos nga kusog dito sa Thessalonica Church, kay naminaw sila sa pulong sa Diyos, to inyo nga, pulong sa Diyos, dili inyo nga pulong sa tao. Buhay pa sa nini nga, sa ilang kasing-kasing, pulong sa Diyos kay importante kayo. Sa ilang kasing-kasing, pulong sa Diyos kay dako. So mga nangadulog sila sa pulong sa Diyos. Kung kinsa man ang mangadulog sa pulong sa Diyos kay makatuman. Ako po, nakasinatina po ko sa trabaho, sa wala pa ko nahimong pastor, nakatrabaho ko dito sa Seoul. Kabalo pa mo Gangnam? Gangnam style? Naidakang mga company. So nakatrabaho ko dito sa una, sa Gangnam. Yes, the iladong place. So naidakang mga manager and boss. So ilang pulong kayo, hadulog kayo. Kada bunta kung sa matahi kayo, nakasugo sila nako. Buhatan kini hangtod karong gabi, dayon kinana ko makbuhat hangtod gabi, di ba? Kung dili ko magundang, dili ko makapauli. So usahay nakapauli ko sa balay 1 a.m., 2 a.m., usahay 3 a.m., usahay wala ko nakapauli. Nakatulog ko sa opisina. Kay wala pa human ang trabaho. Ano man, nakadulog ko sa pulong niya. Kay manager siya. Ako kay just normal worker. So kung dili ko maktuman, basin mangisok siya. O magreklamo siya kanako sa mga para fuman sa tanan, nakatumang ko. Pero tayo sa mga workers, dili tanang pareho. Tayo sa mga akong co-workers, ubang kay kahiyan. Bisa pa gisugo sila sa boss, buhat na kini hangtod karong gabi, pero di pa uli na sila. Tayo, kumusta man nakasingkan sa boss, malipayon ba sila o mangisok sila? Mangisok. So sa katapusan, nakaundang sila sa trabaho. Anyway, kung kinsa man ang mga dulok sa pulong sa Diyos kay makatuman. Kinsay magsupak? Katong nakunaw na nga pulong sa Diyos kay kamay. Kaya dali na nga makasupak sila. Pulong sa Diyos, pero akong hunaw na kay mas importante. So mga bisan pa, kabalo na kung ako unsa man ang kabubudon sa Diyos, dali na nga maksupak ko sa pulong sa Diyos. So katong dili mga dulok sa pulong sa Diyos kay makasupak. Ang mga isalita po, wala sila nangadulok sa pulong sa Diyos, mga nakasupak sila. So mga nang unang Biblia, Isaias. Please hold the main chapter. Isaias chapter 66, verse 2. Isaias chapter 66, verse 2. Chapter 66, verse 2. Isaiah chapter 66, verse 2. Okay, atong masahon. Kay kining tanan nga mga butanga gibuhat sa akong kamot, ug tungod nini kining tanan nga mga butanga nangamao, nag-ingon si Jehova. Apan nining tawana mutan-aw ako, bisan pa kaniyang nga kabus ug adunay espiritu nga mahinulsulon ug nga nagapangurok tungod sa akong pulong. Yeah. Kinsay makadawa sa pulong sa Diba kayo katong nangadulok sa pulong sa Diyos. Yeah. Sa English version, O him who is poor and of the contrite spirit, and who trembles in my word. So katong nangadulok sa pulong sa Diyos kay makatuman. Mga bata, kung mga bata kay mangadulok sa ginikanan, makatuman sila. Pero kung dili sila mangadulok sa ginikanan, magreklamo sila patok sa ginikanan, magsupak sila patok sa ginikanan. Ano man?
nawala ang kahadlok sa manini, kung dili ko manghadlok sa Diyos, bisan pa ang Diyos kay magbubuhat, bisan pa ang Diyos kay hari sa mga haris, di ba? Pero kung dili ko manghadlok niya, dahil nga maksutpak ko niya, bisan pa ang makatudlo ang Diyos kanako, pero dili ko maktuman. Unsa kasayop sa atubangan sa Diyos? Bisan pa nakatudulo ang kinikanan kanako pero dili ko maksupak, dili ko maktuma, unsa kasayop, di ba? Kung maksupak ang bata kanimo, kumusta man imong kasing-kasing? Nalipay o nasubo? Nasubo. Ma, don't touch me! Dili sila makatulo. Sadyang walay bata, anak pa na makilak sila. Pareho. Ginoo, don't touch my life. My life is my life. Don't touch. Kumusta magkasing-kasing sa Diyos? Nasubog yung kayo. So mga kiyatagan ko sa ginikanan o mga bata, ano man, para maibarat ang kasing-kasing sa Diyos. Pinay sa family life, makatunan ta sa kasing-kasing sa Diyos. Kaya ang Diyos kaya akong amahan. Importante, mga newcomers po kayo pareho, ito mga tikpaminaw, sulo sa Bible seminar, kinsay makadaw sa kaluwasan, kinsay makahinulsol nga to sa Diyos, katong mga dulok sa pulong sa Diyos. So mga dilita na nga maluwas. Bisan pa ubang kay naminaw sa Bible study na pa kayo. O magdalipay sila. Pastor, bayo kayo ang sermon. Pero dilita na nga maluwas. Nga naman? Walay kahadlok kabayan sa Biblia. Mga nga walay kahadlok kabayan sa imperno. Mga walay kahadlok kabayan sa pakukom. Mga nga bisan pa maminaw sila pa kayo. Pero bawal lang. Nga naman? Walay kahadlok. Those who trembles in my word. Katong mga dulok sa pulong sa Diyos, kay makapamin pa kayo, o sulong nila, magabuhat ang Diyos. Ito, importante. So, kumusta man ang imong kaluwasan, kiyunsa ninyo pa kaluwas, sadyang naluwas mo, niya to panahon na naikahadlok ka ba sa Biblia, di ba? Tinot kini. Makukumang Diyos sa kalibutan. Sakto di ay. Buwabot ang katapos ng pakukum. Sakto, mapunta ko sa imperno. Niya to pa nakikahadlok, di ba? Mga ganang unta ko nga maminaw. Kaya dili ko ganang hukuman. So, dito sa Thessalonica, sadyang naminaw sila sa pulong sa Diyos. Naminaw sila yung pulong sa Diyos, mga nga nakikahadlok sa ilang kasing-kasing. Mao nga nakainulso sila o naminaw sila pagayo o naluwas sila. Kung kay nangadulog sila sa pulong sa Diyos, unsay nahitabo? Unang Thessalonica paguso. Unang Thessalonica chapter 1 verse 9. Akong basaon, kay sila ilang kauganingon nagasugilon, mahatungo ka na mo, kung unsa ang among paksulod tiya kaninyo, o kung unsa ang pagpaling ninyo ngadto sa Dios, gikan sa mga Diyos sa pag-alaga sa Dios nga buhi ug matuot. Ngano man nakabalik sila gikan sa mga Diyos dito sa Thessalonica, pasin na mga the worshiping idols. Pag-alaga sa mga Diyos. Kay mga hentil sila, di ba? Nakabalik sila gikan sa mga Diyos. Sa patino, talya sa mga tao nga nakasimba sa mga Diyos, usa ka kalisot para madawan nilang kaluwasan kay, nangadulog sila dili Diyos, kundi sa mga Diyos. Akong makundang ko sa pag-alaga sa Diyos.
basin, Moab dan dakong disaster. Imbis na ang Diyos, nangadulog sila sa mga lalawan. Pero dito sa Thessalonica, nangadulog sila sa mga Diyos o Diyos. Yeah. Nangadulog sila sa Diyos, mga nakabalik sila ngadto sa Diyos. Okay, nawasa pa mo? Mga dakanang nakadawat sa kaluwasan. So, sulo sa Bible seminar, correct message kay important. Correct message. Bisan pa preacher kay magsulti sa dakang mga mahayong pulong, soft pulong o interesting pulong, bisan pa magsulti ang pastor sa joke. Pero ang preacher kay dili magsulti kung sama ng iyang tinuod kahimtang sa tubangan sa Dios, dayon dili sila mangadulog sa Biblia. Interesting lamang sa ilang kasing-kasing dayon, imposible ang tinuod nga kaluwas. Atong Bible seminar kay para paktabang sa mga tao nga makadaw sa tinuod nga kaluwasan, di ba? Dili para pakimo sa reliyosong tao. So, kinanglan ko magsulti kung sa man ng tino nga kahimtang. Dayon ay chance nga makapokus sila sa kamatuoran. Taliwala sa mga doktor, kinsay mahayong doktor. Kinsay mahayong doktor. Para mahimong mahayong doktor, unsa importante? Mahayong tambal, mahayong check-up. Ito baga. Bisan pa na dakang mga mahayong tambal, pero check-up kay sayo, mahayong tambal kay mahimong hinlo kanila. Di ba? Bisan pa problema kay sulo sa tiyan, pero buhatag ang doktor sa sakit para sa headache na mayo ang sakit. Bisan pa nai kamatuoran. Pero check-up kay sayo, dili sila maluwas. Ngano man dakanang makada sa kaluwas sa Pinas sa atong Bible seminar, kay nag-focus ta, unsa? Ilang espiritu kahimtang, di ba? Sala, pakuko, mao nga dakanang makada sa kaluwasan. Pero, bisan pang magsultit ko, kung sa man ang gibuan ni Yesu Kristo, pero kung dilita maktudulo, kung sa man ang ilang espiritu kahimtang sa tubang sa Diyo, bisan pa mutubak sila nga, kasabok ko kung sa man ang gibuan ni Yesu Kristo, pero wala sila kabalo kung sa man ang ilang espiritu kahimtang, dili sila maluwas. Kamatayon ni Yesu Kristo kay mahimo information lamang sa ilang brain. So, kinanglan ta magtudulo kanila kung sa man ang ilang espiritu kahimtang sa tubangan sa Diyos. Mao kinya key point. Yeah. So, mao nga miingon sa Yesu Kristo nga, makinusok kamo, o tumo kamo sa mayong balita. So, para makatuo sila sa mayong balita, kinanglan sila makinulsol. Para makahinulsol, ang ilang maibaran ang ilang espiritu kahimtang sa mga miingon sa Yesu Kristo. Marcos chapter 2. Miyani ko diring kalibutan, dili para paktaw sa mga matarong, kundi para paktaw sa mga makasasala. So kung kisa man ang nakaamgong makasasala sila, kay makadaw sa kaluwasan. Kung kisa man ang nakaamgong makasasala sila, kay mga dulok sa Biblia. So importante. Dahil importante nga example. Si Cornelius. Cornelio. Nakailaba mo ni Cornelio. So siya kay naisulat sa Biblia, Gawa chapter 10. Bisan pa o bito siya sa Diyos, o nakampo siya kadadalaw, o buotang kayo siya, aduna siya nakamakaalang kaban sa Biblia, pero wala siya naluwas, di ba? So mao nga, kipadala ang usa ka apostol, kinsa? Si Pedro. Yes. Sadyang nakaabot si Pedro kaniya, si Cornelio, wala pa siya naluwas, pero miingon siya atubangan niya. Kami tanan kay sa atubangan sa Diyos. Atubangan ni Pedro, miingon siya sa manini. Kami tanan kay atubangan sa Diyos para maminaw. Bisan pa atubangan niya na si Pedro, nakita niya ang tao, nakita niya ang Diyos. Nakita niya ang Diyos.
Naminaw siya sa sermon ni Pedro, ingon nga pulong sa Diyos. Mao nga siya o iyang pamilya kay nakadawa sa kaluwasan. Kaya itong abal niyan, Gawa chapter 10, kaya itong lantaw ng iyang kinaiya sa tubangan sa pulong, Gawa chapter 10, verse 33. Gawa chapter 10, verse 33. Act chapter 10, verse 33. Act chapter 10, verse 33. Mo tungkol sa time, dili ta makabasa sa tanan. So, usa ka beses lamang, verse 33. Sa diyang nakaibinila si Pedro ni Cornelius. Si Cornelio kay nakadala sa iyang pamilya o iyang friends. O miingon siya sa Manila. Chapter 10, verse 33, atong basahon. 3:1. Busa, kilayon dagi pa sugoon ko ikaw, o maayo ang imong gibuhan nga miyani ka. Busa, karon aniya kaming tanan sa atubangan sa Dios sa pagpatalingog sa tanang mga butang nga gisugo sa Dios kanimo. Wala siya miingon sa Manini, kaming tanan kay atubangan nimo. Miingon si Apostol Pedro, miingon si Cornelio nga, kaming tanan kay atubangan sa Dios. Sa Manini, kamong tanan kay atubangan sa Dios karon. Sakto? Sakto? Dili atubangan ako kay preach na lang. Ayaw paminaw ng sermon para nako. Kung maminaw ko sermon pa kayo, mali pa yun si Pastor Choi. Dili importante. Kinana ko maminaw sermon pa kayo, para kinsa? Sa tubangan sa Diyos. Maminaw ko pa kayo, mali pa yun ang Diyos. Mga bisan pa laing nga preacher, wala problema. Diba? Bisan pa dili sa pulpit, bisan pa laing nga preacher kay magsulti, usay kada bulan na switching ceremony, di ba? Bisan pa guest preacher kay magsulti. Hatong kay guest preacher siya, mao nga magtulog ko. Naminaw siya sa ceremony yung nga pulong sa tao, di ba? Siya kay iyang pulong kay dili kusog, hinay. Magtulog ko. Siya kay dili akong style. My style kay taas nga height bayong pulong. Pero siya kay magamay. Magtulog ko. Unsa ka sayo sa tubangan sa Dios? Si Jesus suma sa Biblia nga walay katahom. Suma sa Biblia nga walay katahom. Si Apostol Pablo, aduna siya yung problema sa mata. Lain mata. Suma sa Biblia, mingon sa Kristo nga, kung makukum ka, sumala sa gawas, mao kinyang sala, di ba? Bisan pa preach kay different, message kay pareho, di ba? Pulong sa Diyos ka pareho. Ayaw lantahon ang gawas. I-focus ang mensahe sa Diyos. Mao kinyang mahayong kinaya sa mga tikpamina. Sama ni Cornelio. Sa pagtinuod, sa panama sa tao, kang kinsang posisyon kay taas, si Pedro, si Cornelio. Si Cornelio kay politiko. Sa ilarom niya, naitakan mga ulipon. Dato siya. High-ranking tao. Pero si Pedro, kung sa mga iyang trabaho sa una, fisherman, yato panahon na sa Israel, mga fisherman, walay education. Kapos kayo sila nakaigono ang dakan nila. Pero, bisan po si Cornelio, sa panahon sa tao, high-ranking position. Pero atubangan ni Pedro, nakaubos siya, di ba? Kaming tanan kay atubangan sa Diyos. Mao nga naluwas siya. Kung nakaigono siya ni Pedro, kinsa ka? Puro makay dili mayo. Graduate na ba ka? Fisherman sa una. Hindi ko maminaw. Tayo siguro ang blessing sa Diyos kay wala nakabutan niya, di ba?
Pero nakapaubos siya, dili tungo sa tao, kundi tungo sa Biblia. Sa manini, dili lamang para sa kaluwasan, kundi para sa Kristiyanong kinabuhi, kinahanglan ta magpaubos sa tubangan sa pulong sa Diyos. Nakasaba mo? Yes. Sa matahi kayo, maminaw ko sa Sunday sermon, Wednesday sermon, Cell Group Fellowship, tahan ng mga fellowship, kinahanglan ko makunang sa manini. Ako kay sa tubangan sa Diyos. Ako kay atubangan sa Diyos. Mao kini importante, okay? So, ang mga brothers sa Thessalonica, naminaw sila sa manini. So, kung maminaw ta sa manini, ang pulong sa Diyos kay makabuhat. Hebrewhanon, chapter 4. Hebrews chapter 4, verse 12. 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 Okay, akong basahon. Kayang pulong sa Dios buhi o maaptik, o labi pang mahait kay sa bisan unsang nga espada nga duha ing sulat, kung nakadulot hangtos sa pagkabahin sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga utok sa bukok, malagmit sa pag-ila sa mga hunahuna ug sa mga tuyo sa kasing-kasing. Yes. Kayang pulong sa Dios buhi ug maaptik. Yeah. Unsay buhi? Pulong sa Diyos. Buhay pa sa banin nga, epektibo ang pulong sa Diyos. Yeah, amazing kini. Yeah. Amazing. Yeah. Kabalo ba mo? Education sa kalibutan kay dili makausop sa kasing-kasing mga tao. Education din kalibutan kay makatak sa kaalam, pero ang physical education, din kalibutan kay dili makausap sa sulo. Sakto? Yes. Pero pulong sa Diyos kalahi. Pulong sa Diyos kay makausap sa kasing-kasing. Tinoo? So, iyong ginikanan, unsay mayong education. Unsay mayong education. Biblia. Importante. Kabalo ba mong ano man mga Hudyo kay smart, gikan sa bata, nakatudulo ang ginikanan sa Biblia. Gikan sa bata. So sa Patinoo, bisan pa to inyong mga bata, imong bata kay wala pa naluwas, para maluwas sila sunod, kinanglan sila magpaduol sa Biblia. Tayo hinay-hinay, mga dulok sila sa pulong sa Diyos. Dahil sadyang maminaw sila sa Bible seminar sunod, makadawa sila sa kaluwasan. Pero, kung ang ginikanan kay mulantaw sa TV lamang, walay pakpas sa Biblia, walay pakpamin sa pulong sa dayong kabalo ba mo, sunod, sadyang maminaw sila sa Bible seminar, dili sila mga dulok sa Biblia, maminaw sila sa Bible seminar, ingon nga kaalam, dahil mahibilin ang kaalam lamang. Walay kahadlok sa tubangan sa Biblia. Nabisa pang nakasimba, ilang kinabuhi kay sama sa uban ng mga tao nga diliruwas. So Bible education kay importante kayo. Kung na mga bata, ipakita ninyo ang reading Bible una sa imong balay. Kada adlaw. Kada adlaw. Importante. Sa una, long ago, aduna ko i-counsel uban sa usa ka sister, high school sister. Aduna say problema. So mga nakani siya kanako. Pwede nga counseling? Okay, pwede. Kung sa mga problema nimo,
Pastor, ako akong problema sa akong kasing-kasing. Ano man? Tungkol sa akong ginikanan. Ano man? Akong ginikanan kay leader sa church. Leader. Tungkol sa problema? Dito sa Korea, dili sa Pilipinas. Sa balay, wala sila nakapasa sa Biblia. Mahok kinang akong problema kaniya. So sa diyang nadungong nako ang iyang i-share, akong giunaw na sa lalo. Kinabuhi sa ginikanan kay dakong influensya sa bata. Unsa akong buhaton? Kada sermon, na-teach ang pasang kinahanglan ta magbasa sa Biblia. Pero akong ginikanan, wala sila nakabasa sa Biblia sa balay. Always, nakalantaw sila sa TV. Sa diyang kamayng bata siya, walay problema sa iyang kasing-kasing. Kay bata. Pero kanang bata kay nahimong high school student. Dili sama sa bata. Samatahi ngayon, nakita niya ang kinabuhi sa ginikanan, dili biblical. Yeah, we should be careful. Sa tubang sa bata. Mga bata, nai mata, talunggan, di ba? Kinsay makahibalo kung sa man ang imong kinabuhi? Mga bata nimo. Nakita nila ang tanan. So para nila, kinabuhi sa ginikanan kay importante. Ilabi na kinaya sa atubangan sa sermon. Tinoo, para sa imong bata, kinaya sa ginikanan sa atubangan sa sermon kay importante. Kung makhukom ang ginikanan kabay sa sermon, kanyang buntak, taas kayo ang sermon, sukapoy ko. Tayo kumusta man nakasita sa bata, taas nga sermon kay dili mayo. Tayo samtang maminaw sila sa taas nga sermon, dugay nga sermon, makalekramo po sila. Sama sa ginikanan. Kaniyang buntak, kanang topik kay, dili mayo. Nakapamin ako dakang mga ikan sa una. Tayo makahunaw ng wakatang, kung topik kay pareho sama sa sauna, pwede nga reklamo. We should be careful. Okay, nasa ba mo? Importante. Ayaw makhukom kabay sa sermon sa atubangan sa bata. Atubangan sa pamilya. Walay lasong nga makhukom, di ba? Kinata maminaw, iyo nga pulong sa Diyos. Unsaw na ko pakahukom sa pulong sa Diyos? Naay qualification nga makahukom sa mga sermon? Yeah. So, importante. So, pag-andam sa sermon kay dili liso, dili sayon, liso kayo. Mga preacher, dili makatulog sayo. Wala ko nakatulog, halos na mga adlaw before midnight para study sa Biblia. Bisan pa after sermon, bisan pa nakapauli ko sa balay, kabalo ba kung sa mga akong gibuhat? Bible study, balik-balik. Pag-andam sa sermon. This week, kahapon, karon 2 days, mga sermon kay 5 ka sermon. Mother's Fellowship, Youth Fellowship, Sunday sermon, Kayotin Fellowship, Davao City Fellowship, 5 ka sermon. Dan dili ko makatulog. Para ninyo. Usay nakatulog ko 1 a.m., 2 a.m. Para ninyo. Dili namang ako, kundi tanan ng mga preachers. Dili makatulog. So mga kanunay kapoy. Para ninyo. Imbis ng pakukom, palyok tumano. Palyok magtuman
sa mensahe sa Diyos. Tumaw kanya mahayong kinaya sa tubangan sa Diyos. Sa patinuot, ang rason ano man dili ko makatubo ang mayo kay dili tungo sa kulang ang mensahe sa Diyos kundi sayong nga kinaya sa tubangan sa sermon. Kung mamina ko pa kayo, kung mangadalo ko sa iyang pulong, bisan pa o kamayng sermon, kanang sermon kay makabuhat sa sulod nako. So key point kay importante punto kay kinaya sa mga tikpaminaw. Yeah. Tinuod. So concentration kay importante, di ba? Concentration. So sa depende sa atong kinaya sa tubangan sa pulong sa Dios. Kung maminaw ko pa kayo uban sa pakampo, sermon kay lami. Pero kung maminaw ko gawas ang tino nga kasing-kasing o tanan kasing-kasing, sermon kay dili lami. Ano man sa depende sa mga tipa mga kay lahi, bisa pag sermon kay pare usa ka sermon, di ba? Sermon kay usa ka sermon pero reaction, response sa mga tikpam yung kalahi sa depende sa tikpam na ano man tungo sa kinaya nila. O ang itong hunahuna nga sa matang ikay maminata sa pulong sa Diyos, kanang pulong sa Diyos kay dili mensahe sa religion, di ba? Kanang pulong sa Diyos kay mensahe sa Diyos para kinsa? Para kinsa? Para kaniya, para nako. Pero ubang kay maminaw sa maniya, kining sermon kay kinahanglan siya maminaw pero wala siya nakapil karon. Asa siya? This topic kay para kaniya pero wala siya nakapil. Sayang kayo. Ngano man makahunan siya sa manini kay wala siya naminaw sa pulong para sa iyang kinabuhi. Kinata maminaw dili para sa uban ng mga tao, di ba? Kinana ko maminaw para nako. Unsa man ang mayong kinaya? Tinoo, payok. Tuduluan ko kung unsa man akong sayong nga kinabuhi. Kung naay sayong nga kinabuhi payok, Toingnan ko. Mapayog balo sa ako. O payog tabang ko nga makaundang. Ginoo payog tabang ko nga makaamgo. Kung sa man akong sayong nga hunahuna, kung sa man akong sayong nga kinabuhi, kung sa man akong sayong nga buhat, sayong magundang ko. Preacher put, sa diyang maminaw ang mga preacher mga sermon, kabalo ba mo unsa man ang tumo? Para paktudulo? O para maktudulo sa uban ng mga brothers and sisters, para maktudulo sa ilang kaningon. Sa diyang naminaw ko sa sermon para nako, para nako. Bisa pag preach ko, Ginoo payog tabangi ko nga makamgo kung sa man akong sayong nga hunaw. So tayo sa mga preachers na usa ka teaching. Para sa good teacher, kinahanglan ko mahimong good listener. Good listener, mahimong good teacher. Kinahanglan ko maktudulo nako una. Tayo makatudulo ko sa uban ng mga tao. Mga Christian po, kinahanglan ko maminaw sa sermon para nako. Yung mapulong sa Diyos, kanako. Tumaw kay importante. So, James chapter 1, verse 25. James chapter 1, verse 25. Santiago, kapitulo 1, versikulo 25. Kaya atong basahon, apan siyang nakatanaw sa hingpit nga kasuguan, ang kasuguan sa kagawasan, ug sa ingon nakapadayon,
Nga dili ta magpapanimati lamang nga malimtanon kundili magtutuman sa buluhaton kini siya mabulahan sa iyang mga buhat. Kinsa man mga bulahan dili magpapanimati lamang nga malimtanon. Nay duha ka klase nga mga tigpaminaw sa tubang sa sermon. Katong maminaw lamang nga malimtanon. O ikaduha, katong nagtutuman sa buluhaton. So tayo sa mga tigpaminaw, duha ka klase nga mga tigpaminaw. So sa English version, forgetful hearer o doer. Okay, kita nawa. The forgetful hearer and doer. Yeah. So payo hunahon-nahon. Kumusta man imong kinaya sa tubangan sa sermon. Forgetful hearer ko o doer. Kinsay mahayong tigpamina? Kinsay mahayong tigpaminaw? Number 1, number 2. Number 2. Kinanata mahimong doer. Kung magbuhat ka, maghambok kang lisot kini. Lisot kayo, mao nga, dili ka makahukom sa lain nga mga brothers and sisters. Pero kinsay makahukom sa lain nga mga brothers and sisters? Forgetful hearer. Ngano man? Wala sila nakatumamang, wala sila kabalo, ngano man lisot kini. Mga dali na nga makahukom sa uban ng mga brothers and sisters. Ngano man wala siya nakabuhat. Ngano man makahukom siya sa manini? Ngano man dali na nga makahukom? Kaya wala sila nakatuman. Mga nga wala sila kabalo, ngano man paktuman kay lisot. Pero kung manika mo ka sa paktuman, mahangwa ni mo nga lisot kayo kini. Mahang nga maka-understand ka sa lain nga mga brothers and sisters. Lisot kayo. Oh, brother, lisot kayo, di ba? Ako po lisot. Okay. Manika mo ta. Imbis na pakukom, kanang duo kay makatak sa encouragement. Encouragement. Ayaw undang, brother. Ako po lisot kayo pero wala ko nakaundang. Let's do it. Pero forgetful hearer, dahil nga makahukom. Brother, nga naman wala ka nakabuhat. Tayong, kumusta ko? Nakatuman ba ko? Brother, nga naman wala ka nahigugma sa mga brothers and sisters, pero ako, nahigugma ba ko? Niya? Importante. Sumunod sa Biblia nga, kinanta mahimong forgetful hearer duo. O payo to baga? Duo. Kung magtuman ko, makaubos ko. Pero kung dili ko magtuman, mapahitason ko. Dili mayong kinaya. Okay? Kung naidakan mga forgetful hearer diya sa church, always noisy kayo. Kaya makukom sila sa usa-usa. Pero kung naidakan mga doer, hilom sila. O mga duo kay mahimong good listener. Pero forgetful hearer kay mahimong teller. Tayo sa mga brothers and sisters, sulo sa church, kinahanglan ta mahimong listener. Sa gawas, kinahanglan ko mahimong teller para pakpambisa mayong balita. Diba? Pero uban, kay hilom kayo sa gawas. Sa tubangan sa mga tao nga dililuwas, o hilom. Bisa pang mapunta sila sa impyerno, hilom. Pero sulo sa church, noisy kayo. Pero sa gawas, hilom. Sayo. Sulo sa church, kinahanglan ko maminaw. Kinahanglan ko maminaw sa sermon.
Kinala ko maminaw sa testimony sa mga brothers and sisters. Kinala ko maminaw sa mga brothers and sisters. Sa gawas, mawali ka mo. Mawali ka mo. Preach. Go and preach. Sa sulo sa church. Listen. Okay? Sulo sa church, we should be listener. Sa gawas, we should preach. Pero uban kay opposite. Dahil nga magsulti. Magchismis, gossiping, pakukom. Pero sa gawas, sa tubangan sa mga newcomers, mahilom, magdili ko mag-invite. Baulaw kayo sa tubangan nila. Sayo. Okay, nakasaba mo? Input. So we should be doer. Yeah. Very interesting expression. Forgetful hearer. Kung dili ko maktuman, dali na nga makalimo, di ba? Pero kung maktuman ka, makahinundun ka. nakasama mo? Example, imong nakadunan. Seek ka first. So kung maktuman ka karong semana, dili ka makalimot sa sermon nga imong nakadunan. Kay nakatuman ka. Pero kung dili ka maktuman, dali lang nga malimtan. Mabakayin no baka kung sa man imong nakadunan miyaging bulan? Last week? Kung maktuman ka, baka hinundong ka. Pero kung dili ka maktuman, dali nang malimta. Okay? So importante nga tapulong. So, ang lasong ano man na dakong buwasa dito sa Thessalonica Church kay, naminaw sila sa pulong sa Diyos pagayo, yung pulong sa Diyos, nakatuma sila. Dili sila forgetful here. Ito ang mga brothers and sisters sa Thessalonica Church kay, the duo. So, unang Thessalonica chapter 1, atong punaw-naw ka ba sa ilang kibuhat, ato ba nga sa pulong sa Diyos? 1 Thessalonians chapter 1 verse 6. The 1 Thessalonians chapter 1 verse 6. Unang Thessalonica chapter 1 verse 6. Okay, atong basang sunituan. O kamo nang maawaton kanamo ug sa Ginoo. Sa bakadawan ninyo sa pulong uban ang dakong kagul-anan, inubanan sa kalipay sa Espiritu Santo. Kung unsa boy pasabon nini? Kamo nang maawaton kanamo ug sa Ginoo sa pakadawan ninyo sa pulong uban ang dakong kagul-anan. To inubanan sa kalipay sa Espiritu Santo. Buhay pa sa bunini nga, nakatuman sila sa pulong sa Diyos. Nakatuman sila. So, mga nga naidakong buwas sa Diyos. Yeah. So, check verse 3 pag-usop. Nga sa walay hunong, nagahinundong kami sa tubangan sa atong Diyos ug amahan sa inyong buhat sa pakto, buhat sa pakto. Yeah. Buwas sa paktuo. Ang gawang bulas sa pananampalataya. Sa English, the walk of faith. Okay? Kanawa. Ngano man ilang pakto, pinang sa ilang pakto na idakong buwas sa Diyos. So, naminaw sila sa pulong sa Diyos pa kayo, yung pulong sa Diyos, o nakatuman ba sila o wala? Nakatuman. Yeah. Obedience. So, mga naidakong buwas sa Diyos.
mau kini yang work of faith. Work of faith kay dili pinay sa huna-huna. Work of faith kay dili pinay sa polong. Work of faith kay pinay sa obedience. Okay, nasabi mo? So, imbis na ang pagkukum sa uban ng mga tao, magtuman ka una. Obedience. Dayon, muabot ang buwas sa Diyos. Importante, okay? So, the words of God, obedience, o work. Work of the Holy Spirit. Maukin niya, work of faith. So, si Pedro po, gisugo, Lucas chapter 5, gisugo siya ni Yesu Kristo. Aton, dito sa dagat. So, nakatuman siya, di ba? So, mga nakakuha siya sa lakang mga isda. To buwas sa Espiritu Santo kay moabot pinang isa obedience. So, paktuman ka importante. Revelation chapter 1, Apocalipsis capítulo 1, versículo 3. Chapter 1 verse 3. Revelation chapter 1 verse 3. Okay, atong masahon. Bulan siyang nagabasa, uksang nagpatalingok sa mga pulong sa dakna, kung nagabantay sa mga butnang nahasulat nini kay hadul nasa panahon. Kinsay bulahan? Katong nakabasa sa Biblia, pero dili namang nakabasa. Kung dili na napatalingok. O, pakpa sa Biblia, pakpaminaw. Importante, pero kulang kini. Kinang na mas importante nga butang unsa. Nakabantay. Yeah. The reading, listening, keeping. Takang mga brothers and sisters, o kay naminaw, di ba? Pero mas lisot nga butang kay pakwasa sa Biblia. O mas lisot nga mga butang kay pakpantay, obedience. Pero kung maminaw ka sa sermon na lang, dili ka mahimong bulahan. Valyo ipokus ang pulong pa kayo. Kinsay bulahan, dahil tulo ka kondisyon. Katong nakabasa, katong nakapaminaw, katong nakabantay. Pero kung magpasa, paminaw lamang, pero kung dili ka maktuman, dili ka mahimong bulahan sa tubang sa Diyos. Sakto? Yes, kay Biblia ka Tinoo. Para madawan nimo ang panalangin gikan sa Dios, dili lamang pakpamina pakpasa, kundi dili kinahanglan paktuman. Tinoo. Example, nakisad ang Diyos sa tubang sa mga Israelita. Buhat ako sa Utah. Utah. Land of Promise. Asa man? Utah sa Kanaan. Para madawan nila ang Utah sa Kanaan, unsa man ilang buhaton? Para madawat ang saad sa Diyos, unsa man ang ilang buhaton? Una, kinahanglan sila mogawas gikan sa Exodo, di ba? Gikan sa Ehipto. So nakagawas sila gikan sa Ehipto, mao kay Exodo. Bisan pang nakagawas na sila. Tumaw kinyang anino sa kalwasan. Unsa man ang angay lang buhaton? Paka mo sa Exodo. Nakaato sila dito sa Utah sa Kanaan, di ba? Bisan pa naisad sa Dios, kung kinsa man ang musulo sa Utah sa Kanaan kay makadawat. Sa manini, naitakan mga saad sa Dios. Kinsay makadawat sa saad sa Dios. Kung kinsa man ang maktuman. Example, usa ka makbalantay sa pilang buwan kay naluwas, di ba? Kawa chapter 16. Bitubak si Pablo kaniya.
tumo ka, o ikaw, o imong panimalay, kay mangaluwas. Ubang kay sa nga pagsabot, nini, kung maluwas ko, tayon dalirang nga mangaluwas ang pamilya nako, sa nga pagsabot, tumo ka, dayon ikaw, o imong panimalay kay maluwas. Boy pasabot nini nga, nakatudulo si Pablo sa dalan sa kaluwasan. Ikaw put, maluwas ka pinay sa pakto. Sa manini imong pamilya put, maluwas sila pinay sa pakto. Mao kinasaat, tayo para madawa niya ang sahad sa Diyos, unsa man niyang buhaton, pagka mas kaluwasan. Kinanan siya, mag-evangelize, di ba? Naisad sa Diyos nga, mangaluwas ang imong pamilya. Makabuhat ang Diyos. Pero kung dili ka mag-evangelize, mangaluwas ba sila? Dili. So mga kung walay obedience, walay buhay. Tayon, buhay pa sabon niya, kinsay makadawa sa panalangin. Sa pati ng imong Christian, unsa man ang panalangin. Takong bahandi o kaluwasan sa imong pamilya. Sa pati noot, imong Kristiyano, walay interesado ka ba sa kalibutan, di ba? Atong interesado kay kaluwasan nila. Mao kinatino nga panalangin ka nako. Tayo para madawa ang panalangin, unsa nga yung buhaton? Listening, reading, keeping, obedience. Okay, nasa ba mo? Important. Ano man na idakan mga tao kay nakada sa kaluwas dito sa Thessalonica, nakapaminaw sila, nakabasa sila sa Biblia, o nakatuman sila. So, kinata magpaduol sa pulong sa Diyos, labaw pa. Nowadays, kita na ako, compare sa una, karong panahon kay mas lisong nga makabasa sa Biblia. Naitakan mga distract. Diba? Mga senior citizen diri o mga hamtong, sa una, mo walay cellphone, diba? Walay cellphone, walay smartphone, so mga, dali lang nga makafocus sa Biblia. Sa una sa diyang nakatrabaho ko, bisa po na yung cellphone, pero wala yung smartphone. The cellphone lamang, picture phone. So sa subway train, dito sa Seoul na the subway train. O sulo sa bus, takang mga tao kay nakabasa sa libro. Kay wala yung smartphone. Pero atong panahon, unsa man ilang gigamit? Wala yung libro. Cellphone na lang. Mga Kristiyano po, tungkol sa dakan mga distract sa atubangan nako, biso nga makabasa sa Biblia. Kada adlaw, pila ka chapter nga nakabasa ka sa Biblia. Pila ka minute, pila ka oras o pila ka minute. Anyway. Kamay kayo ang pakpa sa Biblia. Mao nga, huyang kayo ang espiritu. Bisan pa lawas kay diri sa church building, pero espiritu kay huyang kayo ano man, dili tungo sa kulang ang plete. Dili tungo sa kulang ang budget. Kundi dili tungo sa kulang ang pakpa sa Biblia. Sa patingo. Ano man kamay nga ang bunga, dili tungo sa persecution, kundi dili tungo sa kulang ang pulong sa Diyos. Kaya kung naipulong sa Diyos, kung mapuno ko sa pulong sa Diyos, makabuhat ang Diyos. Magkusok. Importante. So, mas mayo nga, mamina mo sa dakan mga sermon. Dili lamang Domingo, kundi Wednesday. Wednesday sermon. Kung numero sa Sunday sermon, Wednesday sermon kay halos pareho, kanang church kay healthy church. Pero Domingo, takhan. Pero Wednesday, kamay. Kanang church kay huyang. So ako, importante nga numero sa pagpamina kay dili Domingo, kundi Wednesday.
Wednesday sermon situation kay real situation sa church. Ya, tino. So hinako nga kamong tanan kay moape Wednesday sermon. Kayo makita nimo ang dakong buwas sa Diyos. I can be sure. Key point kay Wednesday sermon. Kung mugami mo sa oras para sa Wednesday, church kay makatubo. So, kada Sunday, naka-announce ang the men's leader nga, appeal ta, Wednesday. Wednesday ka importante. So, kinabuhi to para sa pulong sa Diyos kay to importante. Deuteronomy chapter 17, atong hunaw na labaw pa. Deuteronomy chapter 17 verse 19. Deuteronomy chapter 17 verse 19. Kaya atong basang sulituan. O kini da magauban kaniya o magabasa siya nini sa tanang adlaw sa iyang kinabuhi aron mahibalo siya sa pakahadlok kang Jehova nga iyang Dios aron sa pagpantay sa tanang nga mga pulong nining kasuguan o nining kabalauran aron sa pagbuhat kanila. Ya, suma sa Biblia kini magauban kaniya unsa man ang kaniya? The pulong sa Dios. Pulong sa Dios. The verse 18. Ug mahatabo nga kung magalingkod siya sa trono sa iyang kingharian nga makasulat siya alang kaniya o usa ka hulat nini nga kasuguan sa pasahon unsa man ni Biblia. Gikan sa nahimutangan sa atubangan sa mga saserote nga Levihanon. Sa Israel nay mga kabalaw sa hari. Kung usa ka tawo kay mahimong hari, na importante nga buhat para sa hari. Unsa man? Kinahanglan sila makapasa sa Biblia. Okay? Pero katong wala nakabasa sa Biblia ang mayo kay nakasupa. Ilabi na si Roboam. Suma sa Biblia nga gilabay niya ang Biblia, di ba? Mausay na itabo. Ang mga salita po kay nakalabay sa Biblia kauban. So mga nakasupak sila. So kitunglo sila. So kinabuhi sa hari ka importante kung makpasa ang hari sa Biblia, ang mga salita po kay makpasa sa Biblia kauban. Pero kung hari kay wala nakabasa sa Biblia, ang mga salita po kay nakaigo no sa Biblia. Kinsay hari karon? Suma sa Biblia nga royal priest. Kinsa? Ang mga Christian, di ba? Yeah. Royal priesthood. Ang mga Kristiyano kay mga hari. Sakto? Mga hari. Sa una, hari o propeta kay dili masagol. Pero si Jesus kay hari o propeta. Ang mga Kristiyano po kay mga hari. Suma sa Biblia. So buhay pa sa bunini nga atong posisyon kay taas kayo sa tubang sa Dios. Sa Israel, ang mga hari, kinahanglan sila makapasa sa Biblia. Kumusta mga Kristiyano nga nahimong hari sa tubang sa Dios? Kinahanglan ba ta makapasa sa Biblia o dili? Kinahanglan ta makapasa sa Biblia. So verse 90 paguso. Kini makauban kaniya. Ug makabasa siya nini sa tanang adlaw. Unsa man ang kini? Pulong sa Dios, di ba? Biblia. Ang Biblia makauban kaniya ug makabasa siya nini sa tanang adlaw. Kada Domingo lamang kada adlaw. Tanang adlaw. Monday to Monday, Sunday to Sunday, Tuesday to Tuesday. Sako? So kinatabak pa sa Biblia kada adlaw. Kada adlaw. Bisan pa busy mo, pasaha ang kamang chapter kung busy kayo ka.
Kabay sa lunch dinner. Kanusa ka nakakaon? Once a week, kada adlaw. Once a week, kada adlaw. Kada adlaw. Pila ka time nga nakakaon ka? Kada adlaw. 5 times? Usahay 4 times? Anyway, 3 times, di ba? Breakfast, lunch, dinner. Nagumusta man ng Biblia. Huh? Kinatamak pa sa Biblia, kada adlaw. Makaon ka importante para sa lawas sa manini, pulong sa Diyos ka importante para sa Espiritu, di ba? Para sa Espiritu. Oh? Yeah. So, pinay sa pulong sa Diyos, madawa na to ang Espiritu nga imunidad. Kung kulang ang pagkaon, imunidad sa lawas kay mahimo huyang, dahil lang nga makasulot ang virus. Sa manini, kung espiritu nga imunidad kay mahimo huyang tungkol sa kulang ang pulong sa Diyos kung sa'y mahitabo, dahil lang nga makasulot ang pagtintay sa la. Proverbs chapter 3. Proverbs chapter 3, verse 1. Proverbs chapter 3, verse 1 until 3. Proverbs chapter 3, verse 1 until 3. Okay. Atong masahon. Anak ko, ayaw kihalimiti ang akong kasugoan, apan pantay sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo, kayang takadugayon sa mga dalaw, ung mga tuig sa kinabuhi o pakitait sila igadugang kanimo, ayaw pakpabiyaa kanimo ang kalulot o kamaturan, ihigon mo sila sa imong liok, isulan mo sila ibabaw sa papan sa imong kasing-kasing. Anak ko, ayaw hikalimiti ang akong kasuguan, apan pakpandayin sa imong kasing-kasing sa akong mga sugo. Kabuhi pa sa nini nga, ayaw kalimot sa pulong, palibanta ng kasing-kasing sa kasing-kasing. So kung mapadul mo sa pulong sa Diyos, buhabot ang spiritual blessing and physical blessing po. Paukyan sa verse 2, kayang kadugayon sa mga dalaw ug mga tuig sa kinabuhi ug pakidait, sila igadugang kanimo. Sa laing nga church sa Pilipinas, nakita na ko ang usa ka nanay. Iyang edad kay 82 years old. 82 years old. Dugay nga nakasimba sa laing nga church, pero pinay sa Bible seminar, 2019, naluwas siya. So kadato, kay aduna sa dakong time, di ba? Sa balay. Nabasa niya ang Biblia, dakang mga higayon. So, last year, nakabasa siya sa Biblia pasin 3 times a year. Bisa pagtigol lang siya. Tigol lang siya. Napuno siya sa pulong sa Diyos. Bisa pagtigol lang siya, wala siya nakatulog, sulong sa sero. Kung kisa man mapado sa Biblia, kay makadawas sa bayong panglawas, tinukini. Yeah, si Reverend Yohan ni Wednesday Sermon, kabalo ba kapila yang edad karon? Over 80, kabalo ba mo? Oh, may 82, 83. Kung kisa man mapado sa Biblia, kay makadawas sa tabang sa Diyos. Tinoo. Kining pulong kay dili bakag, di ba? Kayang kadugayon sa mga adlaw ug mga tuig sa kinabuhi ug pakidait sila igadugang kanimo. Tinoo. Physically, spiritually, muabot ang tabang. O verse 3, ayaw pakpabiyaa kanimo ang kalulot ug kamatuoran. Unsa way pasamni? Bakpadul mo. Ayaw pakpabiyaa kanimo.
magpaduol mo sa Biblia. Tayo madaw na to ang kaalam, mahangwa na to ang talan sa Diyos. O makaligon ko, mabangon ko spiritually. Tanan ng mga mahayong butang kay muabot ka na ko pinay sa unsa, pinay sa Biblia. Okay. Pautan ako mo. Kiunsa nimo pakadaw sa kaluwasan? Pinay sa unsa? Pinay sa unsa? Pinay sa Biblia. Tayo sa mga tanan ng mga mahayong butang, unsay labing mahayong butang? Kaluwasan. Sakto ba? Yes, dadawan na nimo ang labing mahayong butang pinay sa Biblia. Buhay pa sa bunini nga, lahi nga mga mahayong butang kay muabot ka na ko pinay sa Biblia. Sakto? Timo tanan ng mga mahayong butang para sa Christian na kinabuhi kay muabot pinay sa Biblia. So hinaw ko nga atong mga brothers sister kay mapuno sa pulong sa Diyos. Importante kayo. So payo magpa sa Biblia kada adlaw. Okay? Yeah. So importante. So okay. Hanawa. Kung walay Biblia sa imong kamo, payo anda mo ng Biblia paspas. Payo palito ng Biblia paspas. Kung pagkasunod mo ng imong balay, unsa man imong kuhaon una? Kung baka dala ka, usa ka butang lamang. Example, dalawa sa mga imong mga house items, masunog ang tanan. Pero makadala ka, usa ka butang lamang, unsa man imong danon? Siguro makatubang mo Bible. Yes, Bible. Kabalo mo nga 1950 na Korean War, di ba? Korean War. The North Korea, South Korea. Niyato panahon na naay atong mga brothers sisters nga nakadaw sa kaluwasan. Pero tungo sa giyerya, mga sisters, pipila ka mga sisa kay naka-fellowship. Tungo sa giyerya, kasi mawala ang Biblia. So mga nakastati sila sa memorize sa Biblia. Kaya kanangyo sila nga makpa sa Biblia, pero tungo sa giyerya, takang mga balay kay naksunog sa kalayo, nawala ang Biblia sa mga pipila ka mga sisa kay naka-memorize, gikan sa Genesis. Unsa ka mahayong kasing-kasing. Sulo sa giyerya, ilang huna-huna, labing importante punto kay Biblia. Dili ilang balay. So anyway, okay. So, last month, sulo sa 영어 turo fellowship atong nakadunan, the repeated, the life kay mahimong atong batasan, habit, di ba? Kining habit kay mahimong atong life. So, repeated life, repeated buhay ka importante. So, kada adlaw, araw-araw. Bisan pa udisong nga makpa sa Biblia, basahan nimo ang Biblia, kada adlaw, okay? Kada adlaw. Gikan sa buntag. Okay, nakasaba mo? Kung magtukaw mo sa buntag, ayaw i-check ang cellphone. Palyog abulya ng Biblia una. Okay ra? Okay? Asa man may cellphone? Ayaw ra. Asa man akong Biblia? Bisan usa ka chapter. Kung kinanaka buhato sa trabawan, kung kinanaka makbuha sa bisan unsa, basahan nimo ang Biblia bisan kamang chapter. Ta imong lifetime mauso. Bao kinadakong influensya sa mga bata. Akong ginika na kay dilip pareho sa sauna. Input. Basahan ang Biblia. Gikan sa buntag, okay? Busy ko, mga akong basahon gabi dayon dali lang nga makabasa ka sa Biblia sa gabi. Sa gabi, kapoy ko uguma. Uguma buntag. Kapoy ko karong gabi. Gabi, kapoy puko uguma. Kaya makadelay ko again. Bisa pa kapoy. Kung kapoy kayo ka, basa usa ka chapter una. Dahil mainit ang imong kasing-kasing.
So kung magbuhat ka sa manini kada adlaw, kanang reading Bible kay mahimong imong batasan. Dali lang nga makaupong ka sa Biblia. Sama sa cellphone. Bisa po kapoy ka, nakapangita ka sa cellphone, di ba? Oh, kapoy, pero asa man cellphone? Kung nawalang cellphone, kumusta may mo kasing-kasing? Dili comfortable, di ba? Huh? Sa manini, mo kinahang na cellphone, pero unsay mas importante, Biblia, okay? Yeah. So, kung magbasa ka sa Biblia kada adlaw, kanang reading Bible kay mahimong imong batasan, habit. Dayon, kanang habit kay mahimong imong life. Okay, makababa mo? Pala yan, makabuan mo. So, mas may makamita ang Bible reading checklist. Checklist. O, if possible, mas may makamita ang notebook nimo para sa meditation, kada adlaw. Kung walay idea ka ba nini, tapos isulat nimo ang usa ka bersikulo lang, usa ka bersikulo. Kada adlaw, isulat nimo ang usa ka verse. Okay, karon, Proverbs chapter 1 verse 1. Okay, tomorrow, Proverbs chapter 2 verse 1. Tomorrow, Proverbs chapter 3 verse 1. Isulat nimo ang usa ka verse. O, dili liso, di ba? Dahil hinahinay muhatag ang Diyos sa kalang. Hinahinay makameditate mo. Unsa ka mayo. So ako po kada adlaw nakasulat ko sa meditation. O kada gabi po sa dili pa ko magtulog, ako o akong asawa, Sister Jong, naka-fellowship mi, kamay fellowship o meditation o nakasulat sa meditation. Mao kaya maayo. Para nako o para sa pamilya, para sa bata. So, para sa spiritual health, kinang na unsa. Physical health also importante, pero unsa ay mas importante? Spiritual health, di ba? Takang mga tao kadunay concern ka ba sa physical health, di ba? Sa manini, unsa ay mas importante yung mga Kristiyano? Spiritual health. Spiritual condition. So, para nini, kinang na unsa? Biblia. Kinang sa ba mo? Okay, so, karong adlaw atong nakadunan kabayan sa Biblia, kabayan sa pulong sa Dios nga nagbuhat. Okay, so hina ko nga mga brothers sa pugtay mapaduol sa pulong sa Dios. Okay, kayong salamat, makampot ta. Tagang kayong salamat sa Ginoo tungod sa imong dakong grasya nakatigom dinhi ta para pakpamin sa imong pulong Ginoo. Ilabi na karong buntak among nakatuna ng kabayan sa pulong sa Diyos nga nagabuhat sa taliwala sa mga brothers and sisters. Sama sa mga brother o sisters dito sa Thessalonica Church, sa Olia Church, payugtabang imi nga makapadul sa Biblia, payugtabang imi nga makapadul sa pulong sa Diyos, o payugtabang imi nga makatuman sa imong pulong. Aron nga makita namo ang dakong buhat sa Diyos, o magamit kami sa Diyos yung pilinong instrumento. To Ginoo, takabalo kami nga duula ang pakabalik ni Yesu Kristo. So sa dili pa ang imong pakabalik, tapayog tabang imi nga makakinabuhi ta para sa Ginoo. O para sa mahayong kinabuhi yung Kristiyano, payog tabang imi nga mapuno sa pulong sa kamatuoran. Daghang kayong salamat sa Ginoo, among gisalik ang tanan sa imong mga kamot, sa pangalan ni Kristo among hiyampo. Amen. Okay. Salamat. Okay. Makanta ta.